Agunas to may sutanan karong butaga mahigala. Low pressure area ang unang gimonitor. Sa pag-asa gawa sa Philippine Area of Responsibility kun PAR nahimo ng usa ka tropical depression. Straight to the Kung point. makasulod kini sa PAR, tawgon kini og Francisco. Wala pa'y nakita ang pag-asa nga direktang epekto sa mga bagyo dinhi sa atong nasod. Straight to the point. Kaya pagtagad do butaga mahigala sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, Department of Environment and Natural Resources kun DENR ni-issue na og cease and desist order paglabay og basura diha sa South Road Properties kun SRP. Straight to the Ang point. syudad gihatagan og 60 ngadto sa 90 ka adlaw pag-clear sa maong lugar gikan sa mga basura. Straight to the point. Reklamo sad mahigala ng mga establishments diha mahigala sa RP. Tumikan pod indikins kabaho sad no. Daghan tang mga establishments kana diha bida nagbagulbol sad mga sukitig paminaw. Wala karon mahigala medyo ang DENR mi order na sa pag pa-stop mga higala pagpahunong sa paglabay og basura ni anang maong transfer area. Straight to the point. Sa laing bahin, Kapitolyo, mupatangtang sa naong sa mga opisyal sa kanhing administrasyon, nagibutang sa notebooks, ug inguman mga nga iapod-apod mahigala sa mga kabataan sa probinsya. Samtang kadtong nahabilin nga 17,000 ka mga notebooks nga doon na pa'y naong sa kanhi gobernador, abunan sa Kapitolyo una ihatag ngadto sa mga tinunan. Ito mahigala, grabe masatong ipal atong kalakihagon. Notebooks mahigala, gasto mga kagalaan sa probinsya, kwartas probinsya, utangag naong mahigala sa kanhi gobernador. Ganto nagpagtagad rumutaga mga kahigalaan sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point.